Mao ni ang mangubkubay. Gasugod na pahibos. Panay kuwang. Tani ba nakuha? Uy. Kinsa man ni siya ganda-gandagan man. So na mintinig binisaya ni siya. Barat man ini. Apa rin? Wah. Oh, klaro kayo. Kuya gato nang idahang. Mao na gitawag jak sunbeating kuno. Sunbeating na, Brad? Oh. Sunbeating di ay? Ato ay. Juhot atong naipiga ba? Napo si Barney Balingkit. Napo yung mga kukok. Tiwasa. Wah. Kare? Kane? Suge pero urut kan? Gitu na ta? Ito na ipos mo na. Ang taga-baryo ba? Hindi ko magpahibos, maniyon to. Diwang maniyon to, pahibos na po. Tama rata na sige pahibos din. Yung tubig ka saryo. Tubig doon na mare. Ha? Ya, kita iman na. Tayo man ay mo maganda. Oh, kuwanto nga alas 8:43 gasugod.